Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, sa pagsugod namo karong adlaw, mga salamat kanimo alang sa tanang kaayo ug grasya nga among nadawat. Sa pagpadayon namo sa among mga buhat, among ihalad nimo ang among kaugalingon, ang among pamilya, trabaho o ang tanan nga anaa kanamo. Mga maayong hunahuna, ulong ug mga buhat ang among mapakita ug mabuhat ug mahimo kining makapahimuot kanimo. Una kami sa kadasig sa matag higayon, Ginoo, ug tultuli kami kanunay sa dalan nga matarong. Ang among mga pagampo kanimo, Ginoo, ug mga pangaliya imo untang dunggon. Nagasalig kami nga dili nimo ikawang ang tanan namong mga pagampo, Ginoo. Sa gihapon ug sa tanang higayon, daygon ug simbahon kanamo tungod sa walay kinutuban nimong gugma alang kanamo. Uban sa panabang ni Birheng Maria, nagalaom kami nga kami magmalahotayon ug magmakanunayon na sa among mga paningkamot sa pagtuo ug pagsalig kanimo, Ginoo namong Dios. Jesus, Maria ug Jose, uban niya ko kanunay. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.